Maayong palis na jud mi no abot na jud mi sa Naba hinunangan Southern Leyte. Naba City. Naba City. Oh, istorya ron. Istorya ta. Naginoo ko mga langit. Di basta-basta ni si Roda, guys. Bira pa more ngani kadto ni siya maminjo sa Naba. Na may afam din ni road na. Diba? May kalamit na sa Naba rin, no? Taon na ba dyan? May namadato na sila. Uy, mga lagni na mga bayay. May namadato kalamit. Bago dyan sa bayay no? Dili ko siya maamo ilabayay sa noong narod. Karaan ba dyan ito, Rod? Kumang kaya rin lamian naman, no? Kadako, no? Hala, uy, kalamit. Diyos siya ng Naba, uy. Kakanta man ko din sa noong nasa Naba. Bira pa more. Morning ilang bahay. So, nung dadoy, lima so. Oh, minggal. Oh, ang ugangan ni Dado, laki. Ug kani dinhi si Dadoy magsuon. Oh, nami diri kaming minggal yan mas. Oh, bira pa more din lagyan more speakers. Bira. Bira pa more. Nanami diri guys. Sa usapan ni kabay ha. Unjay kaduhang bay na punmi. Oh, di basta-basta guys. Oy, nagiro ko mga langit panabangan ni Kristo. Oh, nadiri si Dado. Oh, morning tindahan ni Ginaline. Oh, di basta-basta. Sino siya nagkanta oy? Oh, maayong ondo. Dali. Di mo man ako makitaan sa kuwang. Oh, na nagkauno-uno na ba ni oy? Launo na ba ni areng ako apo di ra ba ni mudoy nako. Bira pa moy, oh bira. Kalira ni kuan. Salamat sir ha. Oh, so sa asawa ni Dado. Oh, anak ako pag umangkon og apo. Hala bira pa moy des dalon. Dayaga ko no si Jakumang kay nakabuhi na. Kalaw na ko sino yung kanta. Oh, bira. Oh. Aw. Para si Tatayo. Kita ko nulig Amerikana. Dalin. O ari ang kawan. Uy, TikToker of the year. Adelay si TikToker of the year. May kalamig. Ayaw magpapala. Uy. Ano? Kuntina. Ito ko sa nagpantina. Lamig ko naman. Hindi, wala. Wala pa sa tinong kumain? Ito sa Dalin. Ha? Basta kay kapin 1,000 kapin ang ikuan. Oh, iwan na ng kuntina. Tintana. Nadi basta-basta ning amo TikToker naghugas gajig si Jana. Bira pa more oy. Na Ginoo ko kala min sa imbayay Ginaline. Ako man imo bayay. Oh ari oh. Wa man si Jana digital creator man sab ni. Hilom-hilom laman niyo daon. Happy ka ni mamilyonar yan oh. Ala. Di basta-basta ni. Oh, bira pa more. Gawa magani si Ginaline nga. Oh, bira. Ano mo yung biloto? Kadara ka na sa kabalian kay magkuwara ko dali. Nangyari silang parte. Bigas ba ka kuno?